Taliwa sa kaso sa African swine flu nga natala sa Luzon na mas gingusgan ganoon sa mga otoridad ang mga lakang aron di makasud dinhi sa Sugbo among matang sa bertian sa mga baboy. Tanang mga barko nga bodunggo susihon gyud maayo kung may karga ba kining mga baboy. Ang report ni Nico Serino. Sa Uano Wharf sa Mandaue, nag-atang ng daan kini makawani sa City Veterinary Office. Matag barko nga mudunggo, ilang susihon kung doon na ba'y karga nga baboy o unsa pa nga pork products. Kung gikan sa Visayas ug Mindanao, pangitaan kini og papeles sama sa Veterinary Health Certificate una pa matugtan nga madiskarga. Apan kun produkto gikan sa Luzon, hingpit gyud kini nga gidili. Hogs and meat products from Luzon is banned naman, no? So anything from Luzon will be sent back jud or kanang confiscated. Kining naabot nga barko gikan sa Bohol, wa hinoy karga nga baboy ug processed meat. Apan alerto ang mga meat inspectors kung ugaling dunay kalit nga ipalusot. This is a crisis coming and we need to do our part to dili bitaw ta maigo kay ang ASF kanang this is a concern for everybody bitaw, no? Muduha ka semana ang milabay, libuan ka mga dilatang processed pork nga nasakmit ang gisunog sa usa ka pasilidad sa Mandaue City. Pamaagi gihapon kini aron paglikay sa African swine flu nga nakumpirmar nga mitakboy sa babuyan sa Luzon. Ang mga laka nga gihimo sa mga otoridad sa Kabisayan gitumong aron kalikayan ang pagtakboy sa virus nga labing makaapekto sa industriya sa mga babuyan. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.